back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Dokyo, Onggoy, Tisoy! Ayan ko niya. Okay. Ano na bay? Tinangga kong nunoy. Ako na, bay. Ako nilo. Pinangga kong lulo pulantoy. Aper. O sige, Okay. basa balik, basa. Kung nabasa ni muning akong suwat, nagpasabot nga Ngaunsa pa doon ha? Ngaunsa? Kini pa doon. Naunsa. Oh, mihilak bang ka? Ngano ka? Bagnoy, ngano ka, oy? Ngano ka? di ko kubaong basa in-English pa. Yaraan lagi yun. In English mo kung unod Ay, ng be. suwat ni lolo ko. Ay, aki basa. Niya ba yun? Be. Oh, duwat ta. Niya, basaw na ko, ha? How are you, Nonoy, my grandson? Oh, Saan ang grandson ba? Tansana? igsuo na sa painsan. Grandson, manghoda. Unsa man kay. Dili. Oh, sige. Dili pasabot. Ay, kuan ba? Ang pasabot na apo. Dili pasabot ako. Apo, kay kong lolo kay. Apo, Sa, lagi ka. padayon. Okay. When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody help me and many way. She loves you, yeah. She loves you, yeah. Kanta man ako kay. Bangas kahilig nitong Beatles lolo ni mo. Ay si Coco Martin. O si Coco Babillanusa. Kay Beatles. Mura na yung Kanta to, suwat ni dida. lolo bay. O maora. Ay kaniyot di ay sumpay binisaya. O. Sige, padayon na bay. Dong nonoy apo kon madawat ni mo ning maong suwat nga. Nga. Kasi pasabot bay. Magkabay? Basa ka ba? Ebe. Nagpasabot kini nga kamao na kang basa. Kiraan ka mo. Katawan na sa nis lolo ni mo da. Ay pili siya jumping horse sa una. Ha? Uy, klaro ni mong lolo. Basa ba bay? Basa bay. Ani Nonoy apo ko, naghingutas na ko. Naglison na ko sa paginhawa. Ginuko! Umuiko ba rin ko? Ano eh? Nagbukot na lang ko sa habol. Bol. Gano'n na lang yun bay. Happy tan eh. Padayon na bay. Og ikaw na lay, nabili na kong apo. Kay doon naman, duhara man mi managsuon. Si papa ni mo, nga dakog utang na ako. Nya, ikaw ray anak, nak. Kalihog tarunga paghipos, ang patay kong lawas, kay hapit na ko matigbak. Patay na lolo bay. Sige. Kaning. Kanimo nagmahal og naningil. Imong lolo bulantoy, tuy. Imatyo na yan, maningil pag yun. Si pata ni mong lolo bulantoy. Oy, twe! Oy, nagpagwapa man ang akong anak. Mulakaw ka. O ma, magpalit ko mga besti na to. Daghan day kang kwarta. Niya masima. Dawata. Uy, kwarta na sab. Kadako ko ini. Mahipusa na. Maayo na kayo na. Aron doon natin makuot sa itong mga panginahanglan. Kadiyot ragod, anak. Ngano ma? Diin man kaining kwarta ha. Ha? Gikan ba ni sa daotang buhat? Masima. Bisan og pobreta takla, pero wag ko magtudlo nimo nga magbuhat og dautan. Kanunay ko ka nagkisilsil sa imong alimpatakan, anak. Nasayod ko ma. Gikan sa tinarong ang maong kwarta. Hinaguan na nako ma. Nalimot ka? Doble ng akong trabaho karon.
Gawas nga may trabaho ko sa amo na kong insik, isip sales lady. May laing pag kong trabaho. Unsa man ka na ang trabaho, Ha? Unsang klasiha sa trabaho, ha? Takla. Trabahong tinarong ma. Maong ayaw kabalakan ako. Sige ma, arin ako. Anak! Anak! Takla! Wala maminaw si Takla nako. Unsa bagid kay ikaduha niyang trabaho? Unsa man ka? Nang si ma? Ay, Gia, nagbata ka na di ay. Dali-dali mga una ta. Asa day ate Takla? Ngita diyan niya. Ay, may paliton lang. Mubalik rato. Dali na mga una ta. Jian gutom. Sige, kaon Jian. Pasensya ka na mama si ma. Dili mahimong sultihan di kas matuod. Kinasayod kong dili yung kamusugot. Ug mabalaka ka na ako. Eh, siya'y pogi na bita. Gawas ka mag-trukis na. Ubog na sab sino'y tok mo. Iday! Nangita na sa bug-away. Rumpadog yung tawahan na. Saan? Hoy! Ikaw, takla! Takla! Nakitaan ko niya. Buwat na ko niya! Buwat na ko kay Budo! Buwat na ko! Nagdali ko na itok mo. Hoy! Balik! Balik! Dili ka na! Doon! Balik! Bahala ka diha. Dili ko makiksulti ni mo. Dili kitangay si Gian siyang poder. Dautan siya. Nganto na mga mga amahan nga. Tigaw kasing-kasing, oy. Mamunog og anak. Wow! Niya na ta sa syudad. Mananatag sini. Lalat. Idete ka, lalat, my love. Oh, the sweet mo, Bogart, my love. Of course. Kadiyot, ha? Naba kay kwarta diya? Nga naman. Oh, sa may bayad na to sinihan kun wa kay kwarta. Bungot. Pangag sa ilong, Bogart. Dame tu cosita. Oh, niya na to sinihan. Biya may ambing ang kwarta, be. Kay ipalit na ko tikit. Kadiyot lang ha. Ni amagod sa kumbra. Kung gipalugpitan. Oh. Nanimaw ng gatas. Ni ano Abi, abi. Oh, uy! Wow! Seafoods! Hoy, Bugart. Ah. Hoy. Hoy. Kiyat-kiyat magudang ni mong mataan ng chick sa unahan. Ha? O saban, uyab na ni mo. Hala no? Uyag gayon, basta mo tanaw. Di oy! Bantay ka man bitaw. Masakpan tagani ka na. Awa Eh. na nga. Nga naman dahil masakpan ko nimo. Unsa ko nimo? Putlan gyud di kasi imong tumoy. Bangag sa akong ilong. Bay Nonoy. Bay Nonoy. Unsa man ka diyang hinuktok man ka? Nag-uol ka atong suwat sa imong lolo, ha? Ay, Unsa ka? Ay, Bedokyo, magana na juta ni Lalat. Mauli na imong hinuktokan? Noon sa man kayo? Oh, karong gabi eh. Kasiguro kung naaron sa ila ang humot na kong lalat. Haranaan ta siya. Nagna si Bugan. Sao na lang. Kaya na kumadlok niya. Kaya nagsabot kami nga di na siya makapanghilabot ako. Ay, mayo laguntag mo tuma sa yung sabot. Nagsabot kami. Og mo ni pinag-ingon nga may daman best friend. Yan, kulatahon sa gambugat, bay. Way hilakay. Mga matay. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!